kalampuan, kalapana, usang kaoras na programa. Maghatod kaninyo sa mga katikaran, may kalabutan sa kalampuan, dili lamang sa komunidad, apan sa kinatibukan. Kalampuan, dalas tana. Higala mga adlaw inyong alagad, saldi chato dere sa programang Kalambuan Daratanan. Kumusta nga ito mga tigpaminaw at mga televiewers dere sa ito ka programang Kalambuan Daratanan dere sa Ciudad sa Davao, ingaman sa tibok ka Islas Mindanao. May adlaw. Kinisabang inyong higalas kanginan, Rafi Bermejo, may adlaw. O ga, siyempre atong tulumanon Kalambuan Daratanan, inyong kining mabati sa matag adlaw. Atong bisita, atong pinalanggang congressman sa unang distrito niya at mga sa Davao, First District Congressman Carlo Gralas, sir. May adlaw kanimo, Saldi, kanimo Rafi, uga sa tanan natong tigtanaw, uga tigpaminaw. Happy Valentine's yung tanan. Okay, Salds, mga kaigsunan, human na ito mabiabi si Congressman Carlo Nograles, no? Agig pangayog update nga niya sa mga panghitabo liya sa sulod sa Kongreso. Makisayod usap kita, no, kang Congressman Carlo Nograles. Kung usay na itabo niya itong February 15 Nograles Jobs Fair, makisayod ta. Unya, isgutan sab nato mga kaigsunan ang nagkalala, no, nga unemployment problem sa atong nasod. Uga ato sang hinabion si Congressman kay dunay mga bag-ong balaod nun nga gipasaog giaprubahan sa Kongreso. Siyempre pa dili na to kalimtan ang inyong mga pangutana gikan sa tagsa-tag sa ninyo ka barangay. Salus. Okay lang. Uga siyempre Congressman Carlo Nograles, kumusta ka ang imong Valentine's Day, Congressman Carlo? Secret. May man actually tong February 14 nag Valentine's lunch mi sa akong pamilya. Akong misis, akong mga anak, ug ang ubang panamong miyembro sa pamilya. Then, pagkagabi, ato, kami na po ni misis, apil ang ubang namong mga higala na couple sad, mga nagminyo na, unya ang uban, kuan pa, mga boyfriend, girlfriend, pala pa magminyo. So, muna siya, with the family, ug with friends, ang among Valentine's. Kasagaran magyod Congressman Carlo Nograles tataw kayo nga naga-celebrar gyud sa Valentine's Day kining adlaw sa paghigugma og ato bang maingon karon nga duda kay plano nganong diala nato himuon kining holiday ang Valentine's Day nganong gusto man imo mahimuon holiday siguro kita mo rag pa mag brantaw mo wala lagi apektado pa ginatanan di ba dili siguro dili na siguro kinianlan murag kitang tanan anad naman ta na dili holiday ang Valentine's. Ikaduha, sobra naman po siguro ug ato pang dungangan na po ug another holiday ang atong nasod. Gani na yung mga ubang mga kumpanya, mga employers nagareklamo nga nganong daghan daw kayong holiday ang atong nasod kumpara sa ubang mga nasod na naay mga pipila ka mga nasod na ang holiday lang nila walo ka holidays, national holidays na iuban, pito lamang. Niya kita, murag 18 na tingali ang atong national holidays, not counting ang mga local holidays pa nato. Mao na nga mga ang mga employers, mga kumpanya, mga korporasyon nagareklamo na daghan kaayo niya kung dugangan pag nato sa paka holiday for Valentine, murag daghan na po kaayo. So I don't think kinihanlan. Anyway, anad naman ta na working holiday working or well, working day lang magyapon ang Valentine's. Panalang sa kasayuran sa tanan Congressman Carlo, kung magdeklara og holiday, kinsa ba ang angay nga mo deklara niya na ang Kongreso ba o ang Executive Department? Actually, parehas, no? Ang Kongreso, pwede siya maka-declare og holiday pinaagi sa pagpasar og balaod. Declaring such a day as a non-working holiday. But also, under the administrative code, ang presidente pwede po siya mag-declare nga non-working holiday ang mga local holidays. Local holidays. So, mao nang usahay kung foundation day sa usa ka lokalidad, ngayon sila og declaration gikan ang presidente, declaring it as a special non-working holiday para sa dito lang po sa mga lokalidad. So, parehas, no, ang Kongreso maka-declare o national holiday or local holiday ang presidente sad pwede po. Okay. Isgutan ng mga holidays na isgutan nimo di palang dugay, no, nga dunay mga sektor nga nagareklamo nga daghan kaayo ang atong mga holidays. Dunay balita karon Congressman Carlo nga dunay sektor pod nga mihangyo nga tungod kuno sa kadaghan sa holidays nato sa Pilipinas kung pwede
minus-minusan daw ni tungod kay makadaot daw ni sa atong pang-ekonomiya. Imong reaction nung yes, tinuod ka na no ang sa ang mga nasa pribadong sektor, ang mga labi na ang mga manufacturers no nasa manufacturing industry ug kining mga korporasyon na sila ay panawagan nga ang holidays nato medyo bawasan no. Bawasan nato kay maulagi ka na apektado ka yung ilang operasyon. Kay liman ka kung declared nga non-working holiday, dili mo trabaho ang ilang mga trabahante. So anang adlaw apektado ang ilang operasyon sa factory no, sa putang nato sa factory nila dili sila makaproduce. Unya kung kinihan na sa day apason tungod kay na yung mga order, unya i-require nila ang ilang trabahante na magtrabaho anang maong adlaw na holiday declared nga non-working holiday, kinihanlan bayaran nila doble ang ilang trabahante. Mao nang naay mga panawagan karon gikan sa pribadong sektor na irrationalize, mao ning tawag ani irrationalize ang holidays nato diri sa atong nasod. In other words, kumbaga bawasan nato. Makainumdong ko kaniadto sa previous Congress tung buhi pa si Congressman Salvador Escudero na siya gi-file nga bill rationalizing the holidays of the Philippines. Ato pa, murag bawasan tong mga non-working holidays na to. And well, si Congressman Escudero, kabalo nung side mo siguro mo na siya ang amahan ni Papa to ni amahan ni Senator Chis Escudero, pero karon may panaw naman, no? So, gitanaw na akong records kay mahulog man gina sa akong komitiba. So far, wala pa'y nag-file og ingon ana nga bill. Although recently, I think last week, na ay gisulti si Speaker Belmonte na matud pa niya, it's time to revisit the holidays of the Philippines. Kaya I think he is also in favor, no? Pabor po siya na bawasan ang non-working holidays diri sa atong nasod. Okay. Sa mong panlantaw, Congressman Carl Nograles, daghan ba gyud og non-working holidays ang nasod sa Pilipinas? Para kanako, kinihanlan himuon natong predictable kining atong working environment no para sa mga korporasyon, sa mga investor. Kaya siyempre, sama sa akong ingon, apektado man sila basta na ay mo-declare og non-working holiday. So I think first and foremost, kinihanlan himuon natong predictable ang atong environment. In other words, dapat kung unsa gyud ang non-working holiday, diha na lang siguro takutob. Ug dili na nato tingaling dapat dungagan pa. And I'm also talking about local holidays. Kay hilig mangyunta na every time na ay bagong kongreso, naagi mo file ug I don't know why, naagi mo file ug kining bill proposing to declare this day as a non-working holiday para sa aning lokalidad or this day declare it a non-working holiday para sa tibok nasod. So, do we have a habit of always filing those kinds of bills ba? Na medyo, kung imong tanawon, medyo makakuan po din, makaapekto po sa atong ekonomiya. And then, if I can remember, kung makainumdong ko, kining bill na gifile ni Congressman Escudero, in fact, ang version niya sa bill is, naa naman tayo mga declared holidays, di ba? I think 18 yan na 18. Declared national holidays. Ang gusto ni Congressman Escudero kaniadto gikan dito sa listahan sa 18 holidays naa siya gipili nga pipila ka mga holidays na himuong working holiday. Di ba? So declared na ni siya no, the Congress already passed a law declaring this as holidays. Gusto niya sige holiday na siya pero kini mga na declare as holiday himuon natong working holiday. Kunya ang gipili niya as working holiday ang Chinese New Year. No, ang EDSA anniversary, ang araw ng kagitingan, ang Labor Day, ang National Heroes Day, ang Ninoy Aquino Day, ang Bonifacio Day, ug Rizal Day. Mao ni ang gipili niya na okay holiday na siya pero himuon natong working holiday. But so far since nindagan niog siya as congressman, kini pirmi niya gina-file pero for some reason dili siya kapasar. Kaya siguro, tingali, ang atong mga congressmen, ang mga senators na ito, dili nila gustong usabon. Huwag himong, kay base mahimong killjoy lagi, kay holiday, good na. Himong pag himong working holiday. So para ka na ako, sige lang, pwede man ta mag-status quo. Pero status quo sa ta, dili na ta mag-declare o mga non-working holiday. Kaya
daghana po kayo. Mm-hmm. Congressman Carlo Nograles, ikaw ang chairman sa House Committee on Labor diya sa House of Representatives. Niya, doon na kay gihatag gagasa sa katawhan, ning adlaw sa paghigugma, lain na sa itong jobs fair. Pabor pa sabta daw kami dugang kalubigitan ni Congressman. Yes, so karong Pebrero 15, no, human sa Valentine's Day, siyempre gipa-Valentine's sa nato ang atong mga tao. Usa ta nagpa-job fair, di ba? So pagkahuman sa Valentine's Day, February 15, nagka-job fair ta diri sa Dizon Elementary School, sakop sa Barangay 19-B. And mao ni ang kaduhan natong job fair karong tuigang 2014, kay mao lamang ni ang kaduhang bulan nato sa 2014. So every month sa lakto da pagkasulti, every month nagyud mi i-sponsor na job fair sa lain na pong barangay. So murag ang mahitabuan is mag barangay hopping mi ba kada bulan na ana po tay laing barangay asa tamad muadto aron mag-sponsor ta og job fair. Ang idea nato is syempre gusto nato na diha mismo ta sa barangay magpa-job fair kay para ang mga constituents diha sa mong barangay dili na sila maglisod ug apply trabaho. Kay lagi naglisod na manggani sila, wa na sila'y ikapamasahi, wa na sila'y ikabayad sa ilag pamasahi padulong sa kumpanya para mag-apply. Unya pila ka kumpanya ang applyan nimo sa sulod sa usa ka adlaw, pila ka biyahe pud na. Para kanako ato nang ibutang sa barangay mismo, baktas na lang sila. Yung pag-abot nila dito sa venue, pila naka-employers ang naghulat dito na pwede nimong applyan. Susama aning atong job fair karon. Sa akong naibawan, ang last count nako ang ni-appeal diri is 19 ka mga employers for local employment. Nya na 5 ka employers for overseas employment. So sa usa ka venue naana kay 19 plus 5, 24 ka-employers na posibleng pwede nimong applyan. So, kung imong i-compute ka na sa usa ka adlaw, maka-add to ba kag 24 ka-kumpanya na lain-lain ang ilang opisina, ang address ng opisina. So, sa usa ka adlaw, naana dihatanan. And then, gusto nako na dili lang ang mga naa dito sa barangay, apil ang silingang barangay. No? Ganit dito sa among job fair, na may mga taga-maa ang niabot dito, na itagalaing barangay niabot po dito. So, dili na siya ingon na eksklusibo lamang para sa usa ka barangay. And, lagi, ang next month, na po tayo lain. Okay. Kung this man, Carlos, among pagkasayod, ginatapok pa sa imong opisina, no? Ang mga datos subay na itong nahitabong Nograles Jobs Fair dito sa Don Francisco Dizon Elementary School, no? Itong Pecha 15, matod nimo. Nya base sa pasiunang resulta, ang akong pangutan na kung nakabuot ba sa giingong jobs fair ang gatong mga tumong ni Congressman Carlo. Yes, I think so, no. Kay ang last count namo kay ang job fair man namo alas 8 nagsugod hantud alas 2 sa hapon. Pero kay na ako yung mga activities alas 12 ni lakaw nako. Pero atong alas 12 sa udto ang naihap namo nga walk-in applicants naana sa 154 ka aplikante. So mas daghan siya gamay kumpara dito sa Bukana, 144 man ang sa Bukana last month. Karon niabot nag 154 pero wala pa natapos ang total, no. Then sa 154 ka mga aplikante, 99 ang for final interview for local employment. And then, 18 ang for final interview for overseas employment. Niya, nay 5 ka mga aplikante na hired on the spot. Wow. On the spot yun mismo dito sa mga barangay. So, kung kumpara dito sa Bukana, murag halos parehas, no, ang numero. Pero kung unsa may mga experience namo sa matag job fair namo, syempre, tanaw namo unsa pay pwede namong buhaton aron mas ma-improve pa na siya o para mas daghan pa ang mo-appeal sa among jobs fair. Tungod sa kalampusan sa tanang Nograles Jobs Fair, no, dinhi sa atong siyudad sa Davao, Congressman Carlo, sayon mi, no, nga midagsa sab ning mga tao, no, nga namarahig nimo agig hangyo nga matud nimo kung pwede dito na lang dadon ang susamang jobs fair sa ilahang barangay.
panangakong pangutan na congressman kung giyon sa nimo pag-angay sa imong panahon no aron matubag kining walag tuo gani nga pamarayig sa tawo nga dag-on ang maong activities dito sa ilang barangay. Well, ang nahitabo mang good ani Ron Raff is nagkipag-consultation sa amin sa Department of Labor. So among gitan-aw asa ba ang feasible na pwede ta magpa-job fair asa nga barangay. So for the whole year of 2014 nakaset na mi. No, so matag bulan nakaset na kung unsang adlawa ug asa ang venue. And so katong mga wala ma-appeal dito, amo na lang ni siya i-appeal sa next year sa 2015. But as far as 2014 is concerned, nakaset na mi. Gawas lang pod kung magpa-schedule na pod mi og laing job fair in addition dito sa kasamtangan na schedule na namo karon. Mao nang katong mga nag-request, so far katong mga nag-request, ako naman silang ginaingnan na okay man, sulod man mo sa schedule. Kulat lang ta kay sa sulod bulan pa ka or aning bulan na pa ang inyong job fair. Pero kanang mga nag-request na wala man namo maapil sa listahan, ako na lang silang ginaingnan na sige lang, sa sunod tuig 2015, isulod na po namo ang inyong barangay. Okay. Congressman Carlo Nograles, kanunay na tumisgutan ang Nograles Jobs Fair. Pero sa ato ka programang Kalambu Andaratanan, day, gingon ng mga pangutahan na ba? Unsa magyud ang mga nag-unang rason nga sukat pa niya ito, na naman yun ng Jobs Fair. Unya, maski pa magandang diri ka mo'y chairman sa House Committee on Labor, kini, na pasigayon naman yun ng Jobs Fair. Unsa ba yung mga rason ni Congressman Carlo? Well, para ka na ako, importante mag-good kaayo na makapangitag trabaho ang sa katao. No? Labi na naman sa atong distrito, ang atong responsibilidad. Ang tumutingwag yun ako na kung posible, posibleng mahitabo, ang tanang pwede man trabaho, makapangita sila trabaho. Kaya para ka na ako, ang matag-usa katao na makatrabaho, dako kaing impact na para kaniya o para siyang pamilya, ingon man sa ekonomiya na to. No? Kailiman ka kung makatrabaho ka na nakay ipakaon sa imong anak na nakay ikagasto para sa iyang pag-eskwela, di ba? Gawas niya na mabuhi ang imong pamilya. Unya ikaduhasad naapod kay seguridad, no? Kay kung ma-appeal ka sa labor force, syempre mahimo kang miyembro sa SSS or kung sa gobyerno ka GSIS. So naay security mechanisms na sa SSS ug GSIS, di ba? And then kung masulod pud kag trabaho, ma-member pud ka sa Pag-IBIG. So kung ma-member ka sa Pag-IBIG, napoy kay higayon na maka-loan ka dito para makatukot kag sarili nimong balay. Diba? And then ma-appeal pud ka sa PhilHealth. So kung appeal ka sa PhilHealth, dili na nimo problemahon ang gastuhon nimo kung simba ko lang mo-hospital ka or ang imong mga dependents, ang imong pamilya. Then, gawas niya na, siyempre, kung trabahante ka, nagadawat kag sweldo, di ba, naapod kay ikabayad sa buwis para sa atong nasod or ingon man sa atong syudad. So, ga-contribute pod ka sa ekonomiya. No? Sa imong lokalidad, ingon man ang ekonomiya pod sa imong nasod. So, daghan ka yung benepisyo ang may tabo kung ikaw nagatrabaho ka kumpara kung daghan ta mga walay trabaho. Mao nang ang tumutinguha gyud sa usa ka gobyerno kinihanlan wag tangon gyud niya ang unemployment ug paningkamutan gyud niya na ang tanan niyang mga ang tanang katawhan mahimong employed no or mahimong produktibo no. It doesn't have to be na employed ka, pwede man pud kag self-employed sa pwede man ka na kay sarili kang negosyo, at least produktibo lang gihapon ka, nagaka-contribute pud ka sa ekonomiya. Or ikatulo, pwede po kang professional, no? Nag-imo ka sa imong, nag-practice ka sa imong profession, nag-contribute po ka sa imong ekonomiya. So, mas dakong, mas paborable ka na sa usa ka ekonomiya kung ang tanan niya o daghan sa iyong mga katawhan nag-atrabaho. Kaya may imong self-sustaining, makatabang sa pamilya, makatabang sa gobyerno, makatabang sa ekonomiya, o nakahatagpod o tinuod na kalinaw, no? Peace and order. Kaya kung ang tanan natong mga tao nagatrabaho, hindi na sila maghimog kasamok. Di ba? So it also redounds the benefit of our peace and order situation. Congressman Carlo Nograles, murag makapablaka ang natala sa gingon nga ginaghanon sa mga tao bang way trabaho,
karong mga panahon na kay matud pa sa survey sa SWS nga doon na kunoy 2.5 million ang gingon nga mga Pilipino nga nadugang sa listahan nga way mga trabaho sa last quarter nitong 2013 Congressman Carlo Grales. So ipasabot nga 12 million sulod sa gingon nga way trabaho sa pagkakaroon. O sa iyong reaksyon ni Congressman? Actually, nabala kami. In fact, nakuratan mi sa maong resulta sa SWS. Kay ang last survey manggood sa NSO or National Statistics Office, matod pa nila, ang unemployment sa nasod is naa lang sa 7%. 7% unemployment rate lang daw kita, matod pa sa National Statistics Office. Unya, ang 7% is only equivalent to about 3 million. 3.2, something like that. No? 3.1, 3.2 million Filipinos na unemployed. And this NSO survey was conducted last October. Mauni ang latest na NSO October. Unya karon nigawas ning SWS survey. Nga matod pa nila, under their survey, dili lang daw 3 million ang unemployed, kundi 12.1 million. Munang dako kayong disparity ba? Dako kayong diferensya. Nga nung ang NSO, gaingon na 3 million lang daw kuno yung unemployed. Nga karon ang SWS, gaingon na dili 12 million. So ako nang gipangutana. Matod pa nila, lahi daw ang definition sa unemployment dito sa SWS, lahi po daw ang definition sa unemployment sa NSO. Nga nangutana pa kong utro, nahibawan ako na dito diyan sa NSO, pag-survey nila, wala nila gi-appeal pag-survey ang katong mga provinces na naigo sa Yolanda. So, dako pud kaayong epekto kana. Kaya ang Yolanda, SWS, Pablo, huh? Yolanda lang. Ang SWS, pag-survey nila, gi-appeal nila ang mga naigo pud sa Yolanda. But ang NSO, pag-survey nila, wala daw nila gi-appeal ang naigo sa Yolanda. So, perhaps the disparity sama sa giingon ni Secretary Lacerda na matud pa niya na expected ka na kay nahitabo na Yolanda. Perhaps tingali maupod na no ang usa sa mga factor na atong tanawon. That's why sa among committee ba sa Committee on Labor and Employment magpatawag mi og meeting with the Department of Labor asking them no to give us diya sa Congress a briefing no briefingon mi tagaan mi nila og detalye kung unsa ba ang game plan unsa ang action plan sa Department of Labor ingon man sa kasamtang administrasyon to address this problem of unemployment na naatay 12 million Filipinos na unemployed sa pagkakaroon although nakadawat nako og katang murag briefer no actually this week pagkagawa sa resulta sa SWS na ngayon dahil ko briefer gikan sa Department of Labor so gitagaan na nila kog briefer kung unsa ang ilang mga programa mga proyekto nila to address the unemployment so appeal dito sa ilang set of projects is kining ginatawag na Special Program for the Employment of Students or SPES sa ato pa mga estudyante, bisan estudyante, tagaan nato og higayon na makatrabaho sila. So sila'y programang SPES ang tawag. Napod na sila'y programa na Government Internship Program or GIP. Matod pa nila, mao kini ang programa para sa mga kabataan na dawaton sa gobyerno as interns. So makatrabaho sila sa gobyerno isip mga interns. So makatabang po daw ka na siya. Napod na sila'y programa na Public Employment Services. I think this is tied up with the PESO offices nato nationwide, no? So napod na sila'y inanang klaseng programa. Napod sila'y programa for Emergency Livelihood, no? The Emergency Livelihood Program. Unya, napod sila'y programa na reintegration of mga overseas Filipino workers na balik na diri, gusto na sila matukod og negosyo diri, ang trabaho. Naana sila'y reintegration program for OFWs. Unya, napod na sila'y mga livelihood program. So akong suma total, ang tanang mga programa nila upila ka mga beneficiaries
ang makabenepisyo sa mong programa. Ang nigawas na suma total is 1.95. Butang nato 2 million. 1.95 or 2 million new jobs. Mm-hmm. So, yun ako, okay man eh, makahatag-tag trabaho sa 2 million new jobs for Filipinos. Pero ang problema, 12 million man ang short, 12 million man ang unemployed, or bisan pa man, gamito na itong NSO figures, naman sa 3 million. So, 2 million is still short. Diba? Okay ni siya. Granting na ma-implement na ito, pero short ng yapon. So, it has a lot to do with the budget. Kay pila lang ba ang budget po na ilang ginahatag sa dole? And that is the question now. So, kung mangutana mo, nga nung naamamay unemployment, kay kulang, parang anak ko, kulang ang suporta na ginahatag sa gobyerno. Okay. Congressman Carlo, ginakalandra ka sa gobyerno, no? Nga nilambo man gidaw ang pang-ekonomiya sa nasod. Apan kung atong tanawon, no? O sa among, base sa among namatikdan sab, murag isamot man inoon o kapobre ang katawhan. Ang akong pangutana, kung doon na bagyo'y ginahimo ang gobyerno, gani, sa pagtino kung unsa bagyo'y ang problema o mangita po ba sila o mga kasulbaran sa mga problema, Congressman Carlo? Alam mo, drafting ko, alam na natin eh, alam na ng gobyerno kung anong kailangan gawin. Kabalo na sila kung sa'yo dapat buhaton. Pila naka-studies, pila naka-survey, pila naka-meeting, pila naka higayon natong gihisgutan ang sa'yo mga problema diri sa atong nasod. Pero, nga nung wala pa man. Ako, tanaw na ako, kabalo na ta kung unsa'y mga solusyon. Ang problema is hinay kaayo ang paghatag nila og solusyon. Hinay kaayo ang action sa ato pa. Hinay kaayo ang pag-implement sa mga solusyon. Unya, usahay pa bago-bago. Like, for instance, unsa ba ang dapat natong buhaton? Dili ba dapat kinihan ng maghatag tagdaghang scholarship. Diba? Kinihanan pa iskwilahon yun na itong libre ang mas daghan pa sa atong mga kabataan. No, sa una, pamaagi. Pinaagi sa atong scholarship program. Karon gibawi na. So, CHED na bahala. O, pero ang CHED karon kung sa kuman, na-studyohan pa nila. Diba? Pero mo lang ang hilig kayo muna, ginastudyohan pa na mo ang pamaagi. Murag unsang saktong pamaagi para ma-implement ni Ugtarong. I mean, ana ba? Nya, sa una natay PhilHealth. Diba? Gibawi sad. Karon ginaingon sa DOH, ginastudyohan po na mo unsang ano maayong pag-identify. Natay 4P CCT program, pero dilipod ka makakuan. Dilipod ka makahilabot dito. Ilahalan daw to, di ba? Unya, naatay mga programa sa livelihood, pero kulang ang pundo na ginahatag sa gobyerno. Di ba? Unya, kinikaron, ang matod pa nila, the reason why dako kayong unemployment nato sa atong nasod is because wala daw nato kayo ginasuportahan ang manufacturing sector. Di ba? Kay kung manufacturing sector ka na, siyempre, manufacturing entails a lot of workers, a lot of laborers, a lot of trabahante. Kay kung factory ka, manginahanlan kayo kagdaghang mga tao. Pero ang problema, wala po gusto mo tukod og factory diri. Nga no, kay taas daw po kaayo ang singil nato sa kuryente. Nga no, taas ka ang singil nato sa kuryente, kay gamay lang ang nagatukod og power plant. Nganong gamay lamang po ang gatukod o power plant, kay hinay man po sila mag-approve o permit aron magtukod kag power plant. So it all boils down to balik lang yapon ta diha sa hinay kayo ang proseso sa gobyerno. Hinay kayo ang implementation. Hinay kayo ning tanan. Pero kung solusyon, kabalo ta sa solusyon. Gawas niya na hinay po o gamay pod kaayo ang kanang ginaingon nga suporta or funding na ginahatag sa gobyerno.
Okay. So mao ni ang mao ni ang gina-factor nato. Ginatanaw natong factor ngan nag-ingon ana naman ang ato ang nasod. Sultian to mas tinuod no. Akong gibasa ang SWS survey. Unya gitan-aw po nako unsa ni mga result ang unsa ang resulta sa SWS survey throughout the years. Sato pa the past history nato. Base sa SWS survey sa unemployment, ang administrasyon na dunay pinakagamay nga unemployment, pinakaubos na unemployment rate, karon taas naman kayo, no? Ang administrasyon kung asa ang pinakaubos na unemployment rate, panahon ni Presidente Ramos ug Presidente Estrada. Diha. Diha sa duha, no? Kaya diha mang nagsugod ang SWS sa ilang survey about unemployment. But during the time of Ramos and during the time of Erap Estrada, ubos kaayo ang unemployment rate nato. Sa ato pa, daghan ang dunay trabaho. Dunay trabaho. So karon ngayon mag-briefing sa Department of Labor, ngano mana? Ngano man sa panahon ni Ramos o panahon ni Erap Estrada, kwapo kaayo ang employment nato. Kunya nganong pagkahuman niya na kadugayon ni taas man og kalit og karon naa na diha sa maong level. Now ug wala pa na siya mausab. Tungod na sa tuwid na. Anyway mga kaigsoonan, no, nindot kayong atong ginaisgutan karon. Apan nahatagan lang itong gamay ngayon ng atong mga pahinumdom. Ay mughawa, balikan nato ang problema sa kawadun sa trabaho. Balik lang ta. Kalampuan, dalat na. Kaniyo darama igala ako si Andrew Wigokong nagpuyo sa 19-B og nato ko diri sa job fair sa Dison Elementary School og dako ko pasalamat karon na on the spot hire jud ko na hire ko sa Skillworks agency sa ka nursing aid dako kumpanya diri sa Davao City og dako ko pasalamat kang Attorney Carlo Nograles. Last 8 ko na ito dili. Siyempre, ang gidala, mga resume, folder, o papel. Paspas ang ilahang system ron. Dali ila kayo. Kita ko ang trabaho tungod. Dili para sa akong sarili, pati po sa akong pamilya na matabangan ako sila. Taga salamat sa Judge Fair na gidala ni Attorney Carlo Nograles dili sa 19 Judge B. Karoon na ako'y trabaho. Og ako si Riandre Bigokong karon nana ko K. Kalambuan Dalatanan. Balik ta sa atong programa ang Kalambuan Dalatanan. Mga kaigsoonan, ato lang balikan tong atong nabian nga hisgutanan, no, ang nagkalala nga problema sa nasod kining kawad-on sa trabaho, no. Maingon ba nimo Congressman Carlo nga kining paglala sa problema sa ginaghanon sa kaning mga walay trabaho diri sa atong nasod, mas mo dugang pa o nagatuo ka nga hantod ra kini sa 12 million og maharuhay ra unya ang katawhang Pilipino, Congressman? Para kanako ang dapat una natong bantayan kining mga probinsya nga naigo sa Typhoon Yolanda. Kay dito gyud mismo sigurado daghan ang walay trabaho dito. So, ug dakong factor pud kana siya dira kung atong tanawon ng statistics nato sa kawad-on sa trabaho. Kung dali ang pag-address sa gobyerno ni ana mo ang problema sa mga naigo sa Yolanda, then I think mag-improve ang atong employment situation, no? Kay kuan na siya eh, may naay domino effect kana. Kung dito mismo sa lugar kung asa ni agi ang Typhoon Yolanda, dili ta kahatag nilag trabaho. Na ay tendency na kato sila matug laing lugar. Diba? So matug sila laing lugar, magkaroon tag competition. Wala na ganing trabahong ginahatag kaayo, kunya mo kuan pa gid sila dito, mo balhin pa sa ilang mga lokalidad, then nagka-kompetensya punta dito sa pag
pag-fill up sa mga vacancies, di ba? And right now, ang madungog na akong reklamo is naa man tay gi-allocate na budget para sa rehabilitation, di ba? Naa tay gi-allocate na budget para sa paghatag trabaho dito. Pero nga nung hinay man lagi daw kaayo ang implementasyon. So if iatong i-factor in na naatay 12 million nga mga unemployed na walay trabaho, unya ang kadaghanon ni aning mong numero is gikan sa mga naigo sa Yolanda. Kung dili nato i-address ni, kung dili nato paspasan ang paghatag natong solusyon diri, then posibleng mulala pa na. Mas mulala. Matud gyapon sa SWS sa Congressman Carlo Nograles, tumod dining nagkagrabe o nagkalala nga sitwasyon kawad-on sa trabaho. Lain na pud nga problema ang mitumaw nga morba og gingon nila nga nawad-an na og paglaom ang katawhang Pilipino nga makabangon sa kapobrehon. So saon kapag sulbad ning problema, Congressman Carlo? Kinihanlan mag-action na gyud. Kinihanlan ipakita sa atong gobyerno nga paspas sila mo action, ug ipakita nila sa katawhan na sa in English pa, put your money where your mouth is, di ba? Kabalo na ta kung unsay mga problema, kabalo na ta kung unsay mga solusyon na dapat natong buhaton. Kinihanlan paspasan natong implementasyon. Mo lang na paspasan, dugangan ang mga scholars na atong ginahatag, mga scholarships na imbis na bawion na ito ang mga scholarships, ihatag na. Ihatag na lang. Unya, dungagan na ito. Diba? Maghatag-tag livelihood, dungagan na itong livelihood na ito. Diba? Hatag-tag infrastructure, dungagan na itong infrastructure na ito. Kaya ka na makahatag po nagtrabaho. So, kining tanan, kinihanlan, kuan eh, arangkadahon na ito. Arangkada ang paghatag aning tanang mga programa. Dili ka ng pahinay-hinay, padugay-dugay, inday-inday. Pahinday-inday. No, dapat, diha na mismo, hatag dayon, hatag. Labi na karon sa naitay 12 million unemployed, kinana ka nang ginatawag na sense of urgency na ginatawag na dili pa namo ma-feel, wala pa namo, dili pa nato matagamtaman, na murag, dili man urgent ni, murag, dili man murag, pahinday-inday lang mag-ihapon. Dapat doble, triple ang atong paningkamot ani. Dili ka nang pahinay-hinay, pamidya-midya. Muna, so sa tingin ko, ang akong tanawan ni ang mga tao, murag, bantay-bantay po sila, tanaw-tanaw po sila sa gobyerno, kung sa action sa gobyerno niya, murag, relax man kayo. Dili pwede yung nana. Dili na pwede. Wala pa ganun isa'y love affair. Kiting Congressman Carlo Nograles, tataw kay nga paspas ang trabaho diya sa House nining nga tuiga. O neto bilabay siya ba, nag-iaprobahan sa House on third final reading ang walo ka mga balaod nun nga dunay national significance. So dunay ba'y pinasay nga rason? Nga nung dako ang naabot sa House sa karong mga panahon na, Congressman? Dili man tingaling kanang naay yun na rason. Parang na ako manggood, normal na sa House of Representatives ang inanakadaghan ang mapasar na mo sa usa ka semana. Kay diha sa House, paspas mo yung trabaho. Kana lamang, tung 2013, medyo na-tie down ta. Kaya nga no, tung 2013, ang first half ato, eleksyon eh. So, dili kayo makatrabaho mga kongresista ato. Pagkahuman sa 2013 eleksyon, siyempre na, pa-i-organize pa, pagpangalan, pag-appoint sa mga chairman, pag-elect sa mga chairman, pag-elect sa mga members, sa matag committee ba. Then, naapag-i-budget. And then, ang budget man ang among pinaka-focus at that time. Then, gawas niya na, siyempre, naapiktuhan po niya ng pidaf-pidaf na iskandal. So, medyo na kuhan po niya. Pero kung normal circumstances, sama sa akong ingon, medyo nag-normalize namin sa Kongreso, ang walo kabalaod no, na mapasar na mo sa usa ka semana, normal na sa mo ah. Kay, paspas ang among committee work eh. Ang matag-committee na mo, maka- report man dahil na committee report, mahatag dahil naman na sa plenary, kung dili controversial ang bill, suportado sa tanan, paspas kayang pag-approve niya na. So for us, kining pag-approve na mo walo ka national bills, wala pa'y apil ang local bills diya.
doable ka ina para sa usa ka sa para sa House of Representatives. Congressman Carlo, pasabto na nato atong mga tigsubay ning atong programa, no, kung unsa katong walo ka mga balaod noon nga inyong giaprubahan na di palang dugay. Unahon tingalin nato ning House Bill 353 kung di nagmando sa tanang telecommunications company nga unta magpadala sila og libreng text alerts, no, panahon sa kining kalamidad gani og katalagman sa atong nasod. Palihog pasabta kami og dugang kalabot ninyo. Ang nag-sponsor aning maong balaod noon is ang bayan muna, mm-hmm, no, si Congressman Colmenares ug apilang taga Davao na si Congressman Zarate, Carlos Zarate. So base sa ilahang murag explanatory, mm-hmm, no, dinhi sa note diri sa maong balaod noon. Ang gusto nilang mahitabo og gipasar na pa naman pud namo ni on third reading, no. Ang gusto nilang mahitabo, in other words, is ang tanang mga telecommunications companies, mm-hmm, ang mga mobile service, mobile phone service providers, ato pa Smart, Globe, o kining mga telecoms, no, na ay mandato karon kung mahimo na siyang balaod, mandated or required ni sila na maghatag og libreng text alert, mm-hmm, sa tanan nila mga subscriber, mm-hmm, kung naay mo abot na kalamidad, no, kay ang atong nasod is lagi is, mm-hmm, nasa igunon na gyud sa mga kalamidad, no, so kung naay typhoon, naay super typhoon, naay linog, tsunami, naay aning klaseng mga kwan, required na ni silang magpadala og text alert sa ilang mga subscribers, labi na itong mga subscribers na medyo maagian sa maong typhoon or maong kalamidad, no? And then, ang information, syempre, manggikan ka na sa National Disaster Risk Reduction Management Council or manggikan sa PhilVox or manggikan sa PAGASA. And then, required na sila, kung ihatag ang information sila, up-to-date information, diya-dayon, dapat i-text blast na ito niya sa tanang mga subscribers na apektado. Kung dili nila buhaton kini, naay posibleng silot, mm-hmm, no, naay posibleng mamultahan sila og 1 million pesos up to 10 million pesos. So para nila, para sa mga sponsors aning mga balaod noon is multi-millionaire na multi-billionaire man ang mga kumpanya, mm-hmm, what is one text, mm-hmm, no, sa matag subscriber or what dili is maputanan, oh, dili maputanan. And then mologi na, it's also their public service. Public service po na nila para sa mga subscribers nila. Okay. Naaprubahan po on final reading ang House Bill 3766, no, agig pagtudlo sa Maritime Industry Authority nga mao'y magdumala sa implementasyon o pagpatuman niya itong 1978 International Convention on Standards of Training, Certification, and Watchkeeping, no, sa atong mga seaman. Matod nila nga importante kuno ang maong balaod noon, Congressman Carlo, aron dili mawad-an og trabaho katong atong mga OFW. Yes, nahisgutan na nato ni last episode nato, mm-hmm, no. So karon nahimo na siyang napasar na namo, na-approve na namo ang third reading. Sa laktod pagkasulti, ang may tabo ani kung mahimo na siyang balaod pirmahan sa presidente, ang marina na, no. Mm-hmm. Ang marina, ang government agency na siya na lang ang kausa-usang administrative agency nato sa gobyerno na mo-issue na ani mga certificate of competency para sa mga marino, no? Kaysa una ang PRC makahatag, ang CHED makahatag, ang TESDA makahatag, karon isa na lang na nila sa usa ka ahensya, which is ang marina. Siya na lang ang pwedeng muhatag ana aging implementasyon nato sa Convention on the Standards for kini nga STCW, Training Competency and Watchkeeping sa atong seafarers. Kaya kung ani aton ning buhaton ug tagaan nato ug ihatag na nato sa marina ang tanan-tanan, mas ma-comply daw nato kining nakabutang sa atong convention, mas mo comply ta sa international standards ana, and mas mawala daw ang danger na ma-blacklist sa European Union. Mao na nga itong gikadlukan, eh. Kaya na inigawas na istorya na i-blacklist na daw ta. Kaya wa daw ta nag-comply anang maong konvensyon. So karon naghimotag balaod. Balaod nun na unta pirmahan sa presidente. Kung mapirmahan na sa presidente, maplansya na nato ni
dili na ta ma-blacklist, dili na mawad-an ang trabaho ng ato mga marino. Mm-hmm. Kini Congressman Carlo Grales, interesado ang mga mamalitay o balay ani Congressman kay giaprubahan sa House on Final Reading ang House Bill number 395 aron nga patagaan og dugang protection katong mamalitay o subdivision o kaha condominium, Congressman. Kuan mangud ni Zalz, naa na tay daang balaod protecting mga subdivision and condominium buyers, no? Protection Act na siya, Subdivision and Condominium Buyers Protection Act. Pero kini siya, nahimo ni siyang balaod 1976 pa. O medyo dugay-dugay na, no? 37 years, 38 years ago. So, ang silot, gamay kayo. 20,000 lang ang silot. Mao nang ginaabuso kini sa ubang mga developers. Dili nila tapuson ang ilahang development, no? Medyo kung tatanaw nila, for whatever reason, dili nila kumplituhon ang ilang project. Kaya ang silot, ang multa, 20,000 lang man. So, luoy kayo itong mga namalitay ani, ni Inves sa maong subdivision, labi na kung pre-selling, barato, mas barato, di palit sila. Hatay sila kwarta. Unya, ang developer, dili nila tiwason. Ang proyekto, pasagda nilang proyekto. Unsay silo, 20,000. Okay lang kaayo, di ba? So, karon, gipasar na mo ni ning maong balaod no, naptas-an na ang mga multa, mga silot. So, gikan sa 20,000 kaniadto, karon, kung dili kumplituhon sa developer ang project, sa first offense, ang multa, 500,000 dayon. Half million. Plus, 4 years imprisonment. Ana. Para medyo kulbaan pod. First offense. Pag abot sa second offense, 750,000 or 700,000. 700,000, no? Ang multa. Tapos, 7 years imprisonment. Unya, pwede masuspend ang license, no? Pag abot sa ikatulo, 1 million pesos ang multa. Plus, 10 years imprisonment. Plus, cancellation, revocation as a license. Para mahadlok na ni sila. Unya, maproteksyon na nato ang mga subdivision buyers ug ang mga condominium buyers na maglakas loob sila mo invest na ni kay kabalo sila na kini mga developer, tarungo nila ang ilang trabaho o tiwason, tapuson po din ang project. Kay kung dili, nakuha naman kayong silot. Diba? Liman ka, mag-priso kag 10 years, 7 years, 4 years. Diba? So, mauna siya ang reason, no, nganong nagpasarmi ka aning balag na. Aron pod nga mapanilipdan ang atong kababayenhan na Congressman Carlo Nograles, kining giaprubahan sa House ang House Bill number 398. Kini bang gingon nga agig mando nga kinahanglan i-pregnancy test ang tanang babae nga pwede nang magbuntis o magnus kung siya ay pilalom sa usa ka cosmetic surgery. Pabor, pasabta daw may kalabutan ni Congressman? Dili, ang but lang ipasabot niya na Zalz is kanang mga mag cosmetic surgery before ka muagi anang procedure. Pagwapa ka, magpa-liposuction ka, kinihanlan mag pregnancy test usa ka. Kay delikado man sa bata. Delikado minin para sa mga buntis, no? So ang history ani, ang primero nag-file ani si Congresswoman Mitch Cahayon. Gi-file ni niya tungod kay naka-experience gud siya first hand og inanang klaseng procedure na wala siya kabalo. Dili, wala siya kabalo na buntis di ay siya. Nag-undergo siya og I think cosmetic surgery. Wala siya kabalo, liposuction tingali or something like that. Wala siya kabalo nga buntis di ay siya. Unya, so hapit na na-miscarriage. So after atong experience niya, ni-file siya balaod noon, no? Karon wala naman siya sa Kongreso, ang ni-file na pud ani si Congresswoman Susan Yap. So siya na pud ang ni-file ani. So mao na ang kuan lang, ang nakabutang lang dito before mag cosmetic surgery ang sa babae. Before siya mo undergo sa procedure, kinahanglan i-pregnancy test usa na to. Aron mahibawan nato kung buntis ba. Kaya kasi syempre kung buntis automatic dili ka pwede mag cosmetic surgery. Ana lang na siya.
And then of course, naisilot, no? Kung dili nila ipapregnan si Tess before mag-cosmetic surgery, unya, mahuli, matakpan, na ay multa na 30,000 tingali. Unya, kung mag-suffer og miscarriage ang babae, na ay multa na 50,000. And then, cancellation or suspension sa lisensya sa surgeon or sa doktor. So ano lang, just to protect, no? Protection lamang na dili ta basta-basta mag- cosmetic surgery unless mag-pregnancy test just to be sure para sigurado lang. Okay. Naaprubahan sad sa House ang House Bill 1617 nga mao'y magbugna sa kining gitawag natong Mercury Exposure Information Program, Congressman Carlo. Unsa pud ni siya? Kuan man gud na siya, Raf, naatay mga reports na ang seafood nato ang mga isda ug mga gikan sa dagat nato naay exposure sa mercury matud palagi nila. So para sa safety sa atong mga sa katawhan, ginamandato karon ang Department of Health through the FDA na mag-conduct og random sampling sa atong mga seafood para mahibawan nato kung unsa ang mercury content sa ginakaon natong mga isda, no? And then gawas niya na kinahanglan mag-mandat ang mandato pod sa Department of Health is mag-issue mga health advisories regarding anang unsa ang dangers kung taas kay mercury content, no? Or unsa ang mga level sa mercury content na poisonous na para sa atong mga katawhan. So just to make sure na safety ang atong safety ang atong mga tao, labi na kay hilig labi kita sa Davao, hilig kay atong mukaon anang mga seafood, di ba? Para mahibawan lang pud nato kung unsa kini mga levels of toxicity o mga mercury content sa atong mga seafood, and to make sure na well-informed ang publiko. Okay. Ang House Bill 3515 na Congressman Carlo, mo niyang balaod nun na maglatag sa mga pamaagi, no? Aron na magamit alang sa socialized housing gatong mga nakatiwang-wang gani ng yuta sa gobyerno. Kining balaod nun na Congressman Carlo, murag good news ni siya para na itong mga low-cost housing sector. Gani. Yes. Actually, kuha ni siya, na-refile na ni siya, napasan na ni sa una, pero wala ma-actionan sa, wala ma-pirma, wala na imong, I don't know kung na-stack up sa Senado or what, no? Mm. But as far as the House of Representatives is concerned, napasan na naman in final reading before, pero dili siya na himong balaod, so karong gi-refile na po, karong gipasa na po namo on third and final reading, no? Murag ang nakabutang lang diri is kanang mga nakatiwangwang na mga government idle lands na to. Mga yuta na wala ginagamit sa gobyerno, pero ang nanag-iya ani is ang national government or ang GOCCs, government owned and controlled corporations, or mga LGUs na wala ni nila ginagamit sulod sa napulo ka tuig. 10 years na wala gamit. Inventaryo nato tanan. Inventaryo na to tanan kay para ma-identify nato kung unsa diri sa mga properties ang pwede natong i-develop for socialized housing projects. Karon, kung ang nanag-iaani is ang GOCC or ang national government, automatic ihatag dayon sa NHA para mabuhatan nato niya og project for socialized housing. Kung ang nanag-iaani is ang LGU, dili hilabtan sa national government or sa NHA, pero pwedeng makipag-tie up ang LGU o ang NHA para sa socialized housing. The same purpose. Yes, the same purpose, no? Kay para dili na mahimong useless. Kay daghan ba ta mga nanginihanan og mga balay, socialized housing nato, kining tanan gamitan nato for socialized housing projects. Nya napay nakabutang dito na any sale of the assets ng national government, dapat 10% mapunta for the socialized housing fund. So, mao na siya. Ang ikapitong balaod nun na Congressman Carlo Nograles nga inyong giaprubahan sa kabahin sa gingon nga House Bill number 3727, kundiin mag-obligar sa tanang mga healthcare facilities, no, nga sa mga klinika o mga hospitals nga magbugna og listahan, talaan sa presyo sa ilang gingon nga ginahatag serbisyong panlawas sa Congressman Carlo Nograles. Nya lakip dinhi ang presyo sa tambal ug ubang pa mga gastuhan dinhi sa gingon nga pwedeng maapil sa medical
bill sa usa ka pasyente. Murag dako kini nga matabang congressman. Yes, kaya ang tumong tinguhan nato aron ang tanang mga pasyente kung ila dahil makita kung pila ang gastuhon nila para sa mga medical supply, medical procedure, laboratory, mga tambal, medisina, ug unsa pa ba ning ubang mga services na ginahatag sa matag klinika, matag hospital, matag healthcare provider. Kung diha dayon makita nila kung pila ni siya, pwede siya mo shopping. Pwede siya mo pili kung asa siya muadto. Diri ba sa usa ka hospital kay mas barato diri. Diri ko diha kay mas mahal diha, diri ko diha kay kuan na. Makumpara niya ang presyo ba. So ang nakabutang diri is mandated na required na ang tanan i-display nila in a conspicuous and public place ang tanan nilang mga services o pila, no, ang rate para ang publiko masayod dayon kung pila. Unya paggawa sa hospital bill makumpara pud nila na oh ang kabutang diri mao ni unya diri wala diay. So mao na siya, and then syempre na isilot kung dili nimo buhaton masilutan ka, mamultahan ka og 50,000 pesos I think. Then ang opisyales sa mong hospital pwedeng masilutan og 25,000 pesos na multa. Katong ikawalong balaod noon nga giaprubahan for final reading ang House Bill number 3728, Congressman, nga nagmando usab sa gingon nga ipilawom sa tanang bagong nahimugso nga mga bata sa gingong ocular prophylaxis. Unsa man ni siya, Congressman? Kuan man gud required ani ang tanang mga newborn, no, kinihanlan butangan og eye drop na antibiotic. Mao ni siya ang ginatawag na ocular prophylaxis para makakontra diha sa mga sakit-sakit, mga eye infection para sa mga newborn. So ginamandato na karon, kung mahimo ni siyang balaod, pirmahan ni sa presidente, mandated na, mandato na karon is paggawa sa bata butangan dayon og eye drops na makakontra sa infection. So tanan ni sa tanang hospital, tanang mga kwan health facilities mandated na magbutang og eye drop. Karon mandated na, pero ang ginikanan pwede pud modili. So naapoy kwan, naapoy karapatan, naapoy option ang ginikanan na modili. Pero kinihanlan in writing. No, dili pwede oral, kinahanglan written gyud, dili pwede verbal. Written gyud na I refuse. O dili ko ana, dili ko magpabutang eye drop. So mao na siya ang nakabutang diha para lang sa safety sa mga mata sa mga bata. Murag dili na maginato kapugan na Congressman Carlon Grales miusos ng tabil sa ato gatro manon ang kalambuan daratan. Basiga doon ang kapay kapuno pagaminsahe para sa katawan. Yes, daghang kaig salamat Zaldi Ugrafi uga sa tanang mga naminaw karon. Belated happy Valentine's. Human naman ang Valentine's, pero kami sa Kongreso nagpadayon lang gihapon mi sa among pagtrabaho aron makahatag kita og mga balaod, mga programa, mga proyekto tungod sa among gugma og pagmahal sa katawhang Pilipino. So, pasalamat ko sa kanunay nga suporta, ilabi na sa mga nagsuporta sa atong job fair. And ay makabalaka sa sunod bulad sa Marso na napuntay laing job fair na pagkabuhaton. And I hope na pinaagi ani mga programa, mga proyekto na katabang kita og dako sa tanang mga nanginihanlan og trabaho. Ug siyempre pa sa akong asawa nga si Marga ug sa akong mga anak Mateo, Massimo ug Nika, ug kaninyo tanan daghang kaayong salamat ug maayong adlaw. Daghang salamat Congressman Carlo Nograles ug salamatan lang po nato si VJ Salonga, no, of Decoratives by Jana and Lurks para sa atong set ug kang katagal yun ito. Nagpagwapo nimo ug nagpagwapo sab nako. Yes, no? Ug tungod duha naman kitay oras kaning higalas kahanginan Rafi Bermejo naging on daghang salamat ug maayong adlaw kaninyong tanan. Okay, syempre sa ato mga televiewers, sa ato mga tigpaminaw diri sa kalambuan dira tanan inyo kining makita sa Sky Cable Channel 61. Alas 8:30 ngadto sa alas 9:30 matag gabi ina adlaw-adlaw. Nya syempre RPN Channel 9 matag Sabado ug Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 kadlawon. Nya sa Channel 11 PTV 11 alas 10 ngadto sa sa 11 Lunes ngadto sa adlaw Bernes. So guys, syempre kauban si Rafi Bermejo, uban sab sa ato mga televiewers kining inyong boss kalagad Saldi Chato, mag-ingat lang. Kalampuan, dalat na.
maayong buntag kaninyo dara mga higala. Ako si Andrew Vigoong. Nagpuyo sa 19-B. O nato ko diri sa job fair sa Dixon Elementary School. O dako ko pasalamat karon na on the spot hired jud ko. Na-hired ko sa Skillworks agency. Isa ka nursing aide. Dakong kumpanya diri sa Davao City. O dako kong pasalamat kang Attorney Carlo Nograles. Last 8 ko na ito dili. Siyempre, ang gidala, mga resume, folder, o papel. Paspas ang ilahang system ron. Dalira kayo. Nakita ko ang trabaho tungod. Dili para sa akong sarili, pati po sa akong pamilya na matabangan ako sila. Taga salamat sa job fair na gidala ni Attorney Carlo Nograles diri sa 19-B. Karoon na ako'y trabaho. O ako si Riandre Vigoong. Karoon, nanakoy K.